Lain-laing kondisyon sa mga eskwelahan sa Central ug Eastern Visayas ning pagbukas sa klase atong sayran sa report ni Mark Reggie Abella. Lahing paandar ang nasaksihan sa mga tinunaan sa usa ka eskwelahan sa Tagbilaran City sa Bohol sa unang adlaw sa school year 2025 to 2026. Gisugat sa drums and bagels ang mga estudyante o ginikanan sa Dr. Cecilio Putong National High School sa Bohol. Paagi nila kini aron mahimong lively ang unang adlaw sa klase. Moabot sa 1,000 na nagpa-enroll sa grade 7 students nga gitunga sa 24 sections. Samtang sa Seattle National High School sa Negros Oriental, tungod kay wala pa maayo ang classrooms nga nasunog, conference room gihimong classrooms, samtang ang ilang stage ang temporaryang gihimong canteen. Nasunog ang canteen, library ug classroom sa senior high niadtong May 6, 2025. Matod sa principal, upat ka section sa grade 11 ug sa grade 12 ang nagtunga sa oras para sa pag-abli sa klase karong adlaw. Matod sa Division Superintendent sa Negros Oriental School Division Office, na-report na nila sa regional office ang nasunog ng mga classrooms. Yung region, nagre-response yan na magda-download ng funds na tinatawag natin quick response fund. Yun po ay funds na intended kung may mga sakuna. Samtang sa opening sa klase sa Amla National High School, gisuspende human na kasinati og pagbaha mugna sa kusog nga uwan nga nasinati niadtong Domingo. Moabot sa 22,372 ang mibalik sa eskwelahan sa Siquijor matod sa DepEd School Division. Ang mga estudyante naglangkom gikan sa kindergarten ngadto na sa senior high school. Gisusi sa DepEd ang nakadaiyang eskwelahan sa probinsya usa sa gipaniguro ang maayong kondisyon sa mga magtutudlo ingon man ang mga non-teaching staff. Sa Nonok Elementary School sa San Juan Integrated School, mainitong gi-welcome sa mga magtutudlo ang mga estudyante nga nibalik sa pagtungha. Kauban si Clarence Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.